This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon karon ang ika-15 nga Domingo sa ordinaryong panahon sa atong ebanghelyo giihap ni Kristo atong mga bunga ug manghinaot kita nga abli ang atong kasing-kasing mahimo kitang mga tabunok nga yuta aron pagdawat nato sa pulong sa Dios mutubo og mamungag daghan. Ug isip usa ka pamilya nagatigom kita dinhi karon mga igsuon, maginulso na kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nga anak kang Kristo, himuha nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kay ingon, ngang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mubalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom ni ini, ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Akong mga pulong usab, dili mo balik ka nako nga kawang lamang. Hinuon, tumano ni ini ang akong tuyo ug mulampos gayod kini. Ang pulong sa Ginoo. Nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta, ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pagayon. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta, gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bubong, gihumok mo kini sa makusog nga ulan, gipanalanginan mo ang iyang abot. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kayo, ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abundang ani. Ang wala matikal nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagatungog sa kabungturan. Ang
kaumahan na puno sa panon sa kahayupan, ug ang mga lugot gipaluna sa mga tanong. Nagsinggit sila ug nagawit sa kalipan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili na gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayod ang panahon nga luwas nun ang tanang binuhat, gikan sa kaulipnon sa pagkamadunuton, ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit, ingon sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip na kita nga nagbaton sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kung kanus-a sagupa nga mga anak sa Dios o kanus-a luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niyan ng adlaw mibiya si Jesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya og tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw,
nalawos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkatuman ug ang uban tagkatluan. Ug mingon si Jesus, busa pamati kamo kon kamo dunay dalunggan. Unya ang mga tinunan miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila, kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot, kuhaon pagayod bisan gani sa diutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako o mga sambingay kun magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita, og namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas, bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot, bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata, kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila o mobalik kanako o sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propita o daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, og mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay. Sa pagkaabot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhiya ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag tagatos, ang uban tagkan uman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang sambingay sa magpupugas. Mga igsoon, taas-taas gatong Ebanghelyo karon. Dili na lang nako i-translate ang kahulugan kay gihatag naman ni Hesus ang kahulugan, no? Aduna lang ko'y pangutana, pila ka buk sambingay ni Kristo? How many parables of our Lord Jesus Christ? Pila? Ang makatubag na ay premyo. Oh, seryoso. Oh, bitaw, no? Na ay makatubag? At least, no? Ingon sa mga exegete, no? There are 33 parables of our Lord Jesus Christ, no? 33 ka mga sambingay. Ug usa nini atong sambingay karon mahitungod sa magpupugas. And what is a parable? Unsa man ang sambingay? Parable is an earthly story but heavenly meaning. Ha? So mga istorya nga sayon kaayo dinhi sa kalibutan, pero ang kahulugan, ang punto dito sa langit. Anyway, sulay na ba mong tanom? Ako, dako man ko sa bukid nun, mag-uuma man ko, no? So muna nga, kahibulungan kayo, gamay kayong liso. Diba? Nakatanom na mong liso sa kamatis, talong, or sili, nga imong itanom, no?
bisag malunggay, no, inigturo, mudako. No? Kahibulong kayo, ang gamayng liso mahimong kahoy unya mamunga. Apan adunay usa ka sikreto maigsuon, dili igo nga maayo ang liso. Kinahanglan usab nga maayo ang yuta diin kini ipugas. Ug mao kini ang mensahe ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Ang liso mao ang pulong sa Dios. Ang yuta mao ang atong kasing-kasing. Sumuna maigsuon atong namatikdan, ha? Ang magpupugas wala mamili kung asa niya ihulog ang binhi. Gikatag niya bisan asa. Put pasabot maigsuon, ingon usab niini atong Ginoo. Dili siya mopili kung asa ibutang ang iyang gugma. Tanan iyang gihigugma. Tanan iyang higugmaon bisan kinsa. Ang tanan adunay higayon nga makadawat sa iyang pulong. Ang pangutana karon mao kini. Unsa man nga matang sa yuta ang akong kasing-kasing karon? Unsang klaseng kasing-kasing aniya ako? O gi-translate naman ni Jesus ang kahulugan sa sambingay. Ako na lang ng i-summarize, no? So adunay upat ka kasing-kasing sa atong ebanghelyo karon, no? Adunay upat ka tawo dinhi sa kalibutan, no? Una, unsa man? Ang yuta nga dalan, no? Kasing-kasing nga gahi, bantok, agianan. Usahay mga igsuon, makadungog kita sa pulong sa Dios. Di ba? Ang uban kada adlaw magmisa, magsimba. Ang uban nagoy-goy amiga, no? Sa usa ka Domingo, kalima siya mo tambong og misa, no? Ana ko, ate, mulapas na ka na sa langit, no? Ha, put pasabot, may imperno ko, kalima ko magsimba. Pero ang pasabot, okay man na, no? Nindot kayo. Kita nagsimba ta. Pero unsa man, unsay mahitabo mga igsuon? Ang atong nadunggan nga pulong sa Dios, tama na sa parkingan, no? Sa simbahan. Ang uban tama na diri sa lingkuranan sa simbahan. Pag-abot sa balay, nalimtan ang tanan, no? Ang nahinumduman na lang ang unahuna unsa kay panyudto unya, unsa kay isud-an, no? Oh, tinuod na, no? Maayo kayo, no? Nakadungog ta sa pulong sa Ginoo pagkahumag simba, manlibak na, no? Paghumag misa, bitaw, no? Magmarites na, no? So ingon ana, dili makaturok ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang yuta nga batuon. Kini mao mga tawo nga nalipay, no? Pagdawat sa pulong sa Dios, no? Wow, na-inspired. Unya, kung adunay nay problema, mga kalisod, mga pagsulay, wala na, no? Hunong na, no? Nawad-an nagpagtuo, nawad-an nagpaglaom, no? Murag signal sa bukid. Kusog usahay muwa, no? On and off. Ikatulo, kining yuta nga adunay tunok, no? O dunay mga sagbot. Gisabot sa Ginoo didto ang pulong sa Dios, no? Usahay ang atong kasing-kasing sa tawag ani, puno sa mga kabalaka, no? Dili katubo ang pulong sa Dios, no? Puno kayo usahay uban sobrahan kahakog, no? Ang uban magtrabaho mangitag kwarta. Muna ingon ni Bishop Abet, hinaut nga magtrabaho ta para sa langit, dili ta magtrabaho para sa kwarta, dili para sa kalibutan, no? So muna nga dili makatubo gyud ang pulong sa Dios kay nganuman nalingaw ta pag-ayo dinhi sa kalibutan. Muna nga ang mga kabalaka, ang mga unsa ba ni, no, daghan kayo tag gipanghuna-huna, natuok na ang pulong sa Dios, no? Di gyud mo lahutay, no? Usahay mas kabalo pa ta sa password sa Wi-Fi kaysa bersikulo sa ebanghelyo, di ba? Oh, memorize pa natong Wi-Fi kaysa ebanghelyo, no? So ang ikaupat mao kini ang yuta nga tabunok, no? Ang maayong yuta. Kini mao ang mga tawo nga maminaw sa pulong sa Dios. Dili lang maminaw kundi gibutang sa kasing-kasing unya gipuy-an, no? Ang ilang pagtuo makita diha sa ilang kinabuhi. Example sa ilang pagpasaylo, no? O kita mabuligon ta o atong tabangan atong isig ka tawo, no? O bisa mapabsanon lang kita, no? O diha sa atong pagpangalagad sa uban. Diha makita ang bunga nakapamunga na gyud ang pulong sa Dios.
Sumo ka na, mga igsuon nga, giihap diyan ni Kristo ang bunga, ha? O, 100, 60, 30. Kung giihap sa Ginoo, meaning, importante kayo ka na. Di ba? Kung ihapon nimo imong butang, importante kayo kanimo, no? Importante sa Ginoo ang mga bunga, no? Nainangutan na, Father, unsaon ako para mahimong tabunok nga yuta, no? Akong kasing-kasing mahimong tabunok. Tulo lang akong punto, mga igsuon, para madali, no? Una, hatagan natog panahon ang Ginoo sa matag adlaw. Bisag 5 minutes lang o 15 minutes. Kami mga pare, mga madre, before me matulog or sa usa ka adlaw kaduha mi mag-examine. Examine ang tawag ana, lahi po ng examination of conscience. Ang tawag ng examine kana bang murag nag-drive ka. Kung mag-drive ka dito ka paingon pero nakay side mirror o rear mirror, makita nimo unsay imong naagian. Muna nga, before mi matulog, 15 minutes, mag-examine me. No? Meaning, unsay nahitabo karong adlaw, no? Before nindot kayo nga pamalandungan nato ganatog panahon ang Ginoo nga maminaw ta, no? Unsay nahitabo karong adlaw og atong naagian, no? Adunay mga maayong buhat, napoy mga palpak. So ingon ana, unya mangayog pasaylo sa Ginoo, no? Tagaan natog panahon ang Ginoo. Bisag 5 minutes lang mulingkod ta sa kahilom unya maminaw unsay gibungat sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Ingon ana. Ako isip vocation director nahibong ko nganong gamay naman kayo magpari, no? Nato yung mga sakristan dire, no? Anak ko magpari mo dong. Wa sila plano mo sulod seminaryo. Sa mga madre, no? Wa na bakante na kayo mga kumbento. Ngamong seminaryo, no? Ngano man ka asa man ta nagkulang. Kay busy na kayo, saba na kayong kalibutan. Di na nila madunggan ang tingog sa Ginoo. Amo tong tinuod ba, no? So, saba kayong kalibutan karon, no? Pagmata, cellphone na, TV, unsa ba na, no? Pasaba kayong kalibutan. Di na nato madunggan ang Ginoo. So, ikaduha nga punto, ibto nato ang mga tunok sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Unsa man kini? Usahay atong kinabuhi, atong kasing-kasing puno kayo sa mga kasuko, puno kayo kabalaka, sa puno garbo, kasina, puno kay sala, mo na ibto nato ang mga tunok, ang mga sagbot sa atong kasing-kasing para dili ta malumos mga igsuon. So mo kini nga importante kanunay ang paghinulsol, no? Ato tag kumpisala, no? O magsimba, no? Magserbisyo sa Ginoo, no? So ingon ana, ikatulo, mapailubon, no? Be humble, be patient. Ngano man ang Ginoo grabe iyang pasensya. Ngano man, pagtanom niya, gitagaan niya time nga moturok ang liso, no? Kinsa bay mag-uuma diri nga kung ikaw magtanom kag mangga, pagtanom nimo karong gabi ugma mamunga dayon? Dili no? Ang liso dili motubo sulod sa usa ka gabi ilang, kun dili kinahanglan nga night time, di ba? Ang tanom kag mangga after 3 years ahiya pa na mamunga o magtanom kag lubi. Ingon ana pod, kinahanglan magpasensya ta, no? Dili diretso mo turok ang mga pulong sa Ginoo. So ang labing makalipay mga igsuon nga bahin sa sambingay, timan-an nato kini nga wala mohunong pagpugas ang magpupugas. Si Kristo wala mohunong paghatag kanato sa maayong balita, no? Bisan adunay mga liso nga nangausik, nagpadayon gihapon siya pag sabwag niini, no? Mausab ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsuon, bisan kapila kita mapakyas, kapila kita makasala, dili siya kapuyan paghatag og bag-ong higayon, no? Ang iyang kaluoy walay kabutangan, no? Walay kahumanan. Mismo gani sa unang pagbasag ingon ni propeta Isaias, ang pulong sa Ginoo murag ulan nga mo anhi dinhi sa yuta, dili mo balik kung dili mo hatag og bunga. Ug sa ikaduhang pagbasa ingon ni San Pablo nga of course adunay mga kalisdanan, no? Kalisod. Pero dili ka na ikatandi sa himaya nga ihatag sa Ginoo kanato, no? So mo kini mga igsuon, samtang nagasulo kita karon ining Eucharistia, atong ampuan ang Ginoo, ang hinaot ta. Mangayo ta grasya nga himo niyang humok o abli o tabunok ang atong mga kasing-kasing aron ang liso nga iyang pulong motubo, mamunga, og gugma, pagtuo, og paglaom, og kalinaw, og pag-alagad sa isig katawo. Hinaot nga sa dihang makakita kita sa mga tao o ang mga tao makita kanato, makita usab nila si Kristo nga naa sa tong kasing-kasing. Amen.
Maigsoon, atong ipadangat karon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisagit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Modangop kita karon ngadto sa atong Ginoo dalang atong mga pagampo. Pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabus gikan sa kawadon, magwagtang sa tanang paagi sa inustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa ebanghelyo, maninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga naablis ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kinasingkasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga huyang ug ilabi na sila nga himalation, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa paghingapin nga gugmas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatayng matuhuon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Dios sa mga amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya, sa ingon kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, pagkampo kamaron ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Alam sa kapos lang. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, o gimuha nga kining Eucharistia, magtabang ka namo sa pagtubo, diha sa kasantos ug sa pagtuo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo, ibayaw inyo makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhayg makagahom sa tanan ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunayg sa tanang dapit pinagi ni Kristo imong hinigugmang anak, siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan, siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo, siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanig-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay niya kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagkasangyaw kami sa imong kamatayon, ug nabantala sa imong pagkabanaw. Ginoong Jesus, umali ka sa imong himaya.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila kung tanang nangamatay da sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa ganabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni si Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, magampo kita sa atong amahan na itong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, inisayutan maingon sa langit, ang kalanon namo sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa pangulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang tingalian, ang dahon, o ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Ipakita tang pag-inigsuunay. Peace, peace. Nanagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako nga imo kalawat kanimo apan ni pamulong lamang maayo. Ang lawas ug na Kristo mag-amping uta kanako sa kinabuhing dayon. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Suyang ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tinaw, nitong pusong ikaw lamang ang saya. Sa ganda ng umaga, mangungulila sa'yo sinta. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mo. Kaligtaan, suyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa sa kapwa ko, ika'y laging nadarama sa iyong mga likha. Hangad parihas lang ang iyong bukas. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mo. Kaligtaan, suyap ng iyong kagandahan. Magampo kita.
O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia, himo ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumanag kaninyo. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo, maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma ug makigambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini magipangayo sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Give thanks to the Lord all our days. Give thanks to the Lord all our days. Give thanks. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.